Happy Sabbath, Maigsoon. Salamat usab sa matahom nga awit nga atong nadunggan. Nga sa langit, Maigsoon, ang tanan nga mga Adventista may dapit dito. Nabatay dapit dito, Maigsoon, mo tuyo og tumong sa Ginoo nganong niani siya diri. Tungod kay gusto niya nga sa hinapos sa katuigan sa kalibutan ang mga Adventista makaabot dito. Atong hinumduman, Maigsoon, nga ang langit pag moadto ta sa langit dili ta magpuyo dito hantod-hantod. 1,000 years lang. It means to say bakasyon na dito. Mao na say pinakataas nga bakasyon sa mga nahiluwas. Kay mobalik magmumdari sa kalibutan. Kay mutugpa man New Jerusalem, di ba? Oo. So mao na say pinakataas nga bakasyon. Gusto ba ta magbakasyon niya na, Maigsoon? 1,000 years. Kung wala ta ka bakasyon sa uban nga mga lugar sa Europe, kay nindot man dito ang mga lugar, ang ato lang yung pinaka-importante nga makauban dito sa langit. Makabakasyon ta dito. Karon nga adlaw papahulay, dili lang kita happy kay kasagaran atong mo great kita happy Sabbath, di ba? Bilang Adventista, mingon gyud tag happy Sabbath. Pero ato hinumduman nga karong adlaw ipapahulay dili lang happy, kundi huli. Dayon karon nga adlaw ipapahulay healthy food. Kay mga healthy ang mga katawhan sa Ginoo sa adlaw ipapahulay kay makakaon sa mga healthy nga pagkaon nga espirituhanon. Ilabi na sa adlaw nga ipapahulay. Okay. Dayon dili lang healthy, blessed food. Because karon nga adlaw ipapahulay gipanalanginan sa Dios kini. Ang adlaw nga ipapahulay. Nabatay kondre. Dayon dili lang kay gusto ta nga moabot ang adlaw ipapahulay kay usahay kun natawo ko sa pamilya nga Adventista, paadlaw na ipapahulay, mingon na ta nga di na punta kadulaan di ba? Dili di ingana ang ato ang mentalidad. Basta adlaw papahulay, malipay ta. Kay makapahuway naman. Di ba? Makadungog naman sa saad sa Ginoo nga dili mapakyas. Di ba? Di ba ta malipay na nga makadungog sa saad sa Ginoo nga dili mapakyas? Ang presidente magsadsaad pero mapakyas pa na. Pero ang pulong sa Ginoo mo na isaad nga gikinahanglan maangkon nato mga kaigsunan. Okay. Itong gamito ng screen para at least makakita ta. Okay. Atong pagabasahon. Karong adlaw ipapahulay maigsuon mo ning adlaw nga gipanalanginan sa Ginoo o kung moabot na ang sunset, ang atong mentalidad unta, maguol na ta nga mahuman na pud ang Sabado. Kay sa una malipay ni kung mahuman ang Sabado kay magdula na pud. Murag maguol ta kay panalangin biya ning adlaw ipapahulay. Di ba? Gusto ba tag panalangin? Panalangin nga biya ning adlaw ipapahulay. Then at the same time, ang mga katawan sa Ginoo mga mahigugmaon. Nindot kaayo magsimba nga ang mga kaigsuonan mahigugmaon. Mao na nga ang karon nga adlaw is happy, holy, healthy, blessed, and lovely Sabbath day sa tanan. Di ba, Maigsoon? Mudritso na ta Maigsoon sa ato ang sentro sa ato ang pagtuon. Kay mo padulong na gali ni sa alas 12. Problema gini sa speaker. Okay. Na may panahon sa tingkaon pud ba? So, niingon siya diri sa Revelation 19:7, let us be glad and rejoice, and give honor to Him, for the marriage of the loved is come, and His wife, ang iyang pangasunon, ang iyang iglesia, His wife, have made herself ready. Naandam ang iyang pangasunon, ang iyang iglesia, ang iyang katawhan. Mubalik di ang Ginoo kung andam na. Dili siya mubalik kung
dili andam. Kay mo may gisulat, mubalik ko na siya kung andam. Ang pangutana, kita ba nga mga Adventista, kung mubalik ang Ginoo next week, andam na ba ta? Mao ginang pangutana maigsuon nga kita ragyoy makatubag sa ato ang kaugalingon. Tungod kay dili man ta maghuhukom, ang matag usa kanato wala ta tagaig pribiliyo sa paghukom. Gitagaan lang ta og pribiliyo nga as a brother's keepers, di ba? Di man pud pwede nga pasagdan nato igsuon, di ba? Okay. So mo na nga kinahanglan nga maandam ta maigsuon. Ato daw tistingan og lantaw maigsuon. Ang himaya nga sa diha nga naghangyo si Moses nga mutan-aw sa himaya sa Dios. Recorded ni siya sa Exodus chapter 33 verses 17 padulong sa 18 then adto dita sa 20 padulong sa 23. Og akong gibutang sa screen og niingon siya, O Jehovah, mingon kang Moses. Buhaton ko usab kining butanga nga imong gipamulong kay nakakaplag ka og grasya sa akong mga mata. Mo ni gingon ni Jehovah kang Moses. Og nakaila ako kanimo pinaagi sa ngalan. Og siya mingon, ako nangalyupo kanimo ipakita kanako ang imong himaya. Mo ni request ni Moses nga gusto siyang mutanaw sa himaya sa Dios. Og mingon siya diri og siya mingon, ikaw dili makakita sa akong nawong kay walay tawo nga makakita kanako ug mabuhi. Og si Jehovah miingon. Aniya karon, gitagaan gyapon og pabor si Moses. Adunay usa ka dapit haduol kanako. Og ikaw magatindog sa ibabaw sa bato. Og mahitabo samtang nga akong himaya muagi kay muagi siya pero na siya sa bato. Murag nag-alitong bato para dili kayo siya maigo sa himaya. Nga igabutang ko ikaw sa usa ka pangpang sa bato ug tabunan ko ikaw pinaagi sa akong kamot. O samtang siya nagaagi, iyang tabunan pa yun sa iyang kamot. Samtang moagi ako, ug kuhaon ko, iya rin kuhaon ang iyang kamot sa akong kamot, ug ikaw makakita sa akong likod nga bahin, o makakita ra sa bahin sa likod. Apan ang akong nawong, dili makita. Okay. Kay kung magpakita siya ni adtong panahona, dili kasukakod si Moses sa himaya. Okay. Maigsoon, ato din yung pictureon. Kay kita man gud ang mga katawhan sa Ginoo nining hinapos nga katuigan sa kalibutan nga mosugata. Ang pangutana, makakaya ba ta sa himaya kung moabot na ang Ginoo? Kay ingon sa Biblia, ato ni sulbon sumala sa Biblia gyapon sa pulong sa Ginoo. Niingon siya sa Matthew chapter 16 verse 27. Kaya nga anak sa tao mo ani diha sa himaya sa iyang amahan. Uban sa iyang mga manununda ug unya siya mo ganti sa matag tao sumala sa iyang mga buhat. Ug sumala sa Matthew chapter 25 verse 31, inig abot sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug ang tanan balang mga manununda uban kaniya unya mulingkod siya sa turno sa iyang himaya. Dili basta-basta nga himaya. Nakabalo ba ta sa istorya maigsoon sa dihang si Ginoo nga banhaw nga manununda? The mighty angels. Ug katong nagabantay ni adtong mga sundalo nga tumba ug ang uban nila namatay. Tungod kay dili kakaya sa himaya sa manununda sa dihang nagpakita siya. Dawbi kay sa sikan kaming maigsuon. Muanhi man siya uban sa himaya sa iyang sa amahan, uban sa himaya sa mga manununda, uban sa iyang himaya. Dili basta-basta nga himaya. O kung atong tanawon ang pictures or atong basahon ang picture sa iyang second coming, ningon siya diri sa pinadayag size. Versikulo 14 padulong sa 17 ug ningon siya dinhi. Ang langit nahanaw maingon sa usak ka basahon nga nilukot. Ug ang tanan kabukiran ug ka
puluan na nga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Ug unyang mga hari sa yuta ug ang mga kadagkuhan ug ang mga general ug ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag usa ulipon ug taong gawas nun mitago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran kay dili sila kakaya sa himaya. Og na nagaingon ngadto sa kabukiran o kapangpangan, tumpagi kami o tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono. O gikan sa kapungot sa kordero, kay niabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot. Ang pangutana, o kinsabay arang makabangbang nini. Mao na siya ang katapusang bersikulo sa kapitulo 6. Mao na ang this city. Dili basta-basta ni Maya. Ang pangutana, naabot ba nato ang sanctification or ang pagkabalaan nga naabot ni Moses? Kinsay makapataas og kamot dali nga Adventista nga naabot na niya ang pagkabalaan nga naabot ni Moses? Walay usa dali nga makapataas, di ba? Dili basta-basta may good. Si Moses manggali, wa siya tuguti pa niadtong panahon na. So ato ni siyang sulbod sumala sa pulong sa Ginoo. Unsaon nato maigsuon nga makasugata ta kay sugata bitaw ta di man ta mudagan dito sa dili man ta pwede nga mudagan dito kay mga dautan raman to ang katuman tong wala nga luwas ang mudagan. Ang katong mga luwas mao toy musugata nga mga buhi. O katong mga matarong nga nagpahuway, mao to'y banahon. Atong hinumduman maigsoon, according sa Review in Herald, January 20, 1903, the grace of God given in Jesus Christ, ang grasya sa Dios nga gihatag diha kang Hesukristo alang sa kaluwasan, nahimong kasuko sa kordero ni adtong mosalikway sa balaang grasya o kaluoy. Maigsoon, naatay ginatawag nga provisionary time. Gitagaan ta grasya sa Ginoo. Mintras naa pa si Jesus sa pinakabalaan nga dapit. Ato gyud siguron bilang Adventista nga pag-abot ni Jesus, dili ta mudagan sa langob. Kung dili masugata ta niya, makakaya ta sa pagtanaw sa himaya unsaon mga igsoon. Kay naay pangutana nga lisod kay tubagon. Ingon ang Biblia, who shall be able to stand? Kinsay arang makabarog niini. Ningon ang Biblia sa Juan 17:17. Balaan na sila pinaagi sa imong kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. Sa panahon ni Moses, only 5 books. 5 books lang ang girebuild sa Ginoo sa panahon ni Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. 5 books. Sa atua maigsoon nanatay Old Testament, nanatay New Testament. Napagyutay spirit of the prophecy nga mga Adventista, mga inspiration nga mga balasaon. Girebuild na sa Ginoo diha sa liyok sa balang espiritu, dili sa paghukom sa tua o sa paglaglag sa tua. Kundili girebuild na siya nga samtang kita nagabasa ni ana ug atong gikinabuhian, ginaandam nato atong kaugalingon aron sa pag-abot sa Dios kita makasugata sa iyang pag-abot, taliwala sa himaya tungod kay ang iyang pulong nakahimo kanato nga naandam sa takna ug panahon sa iyang pagbalik. Ing anak kay importante maigsoon. Ing anak kay importante ang pulong sa Ginoo. Kay kung dili ta maandam, di kita kasugata maigsoon. Nga sa iyang himaya kung dili ta mabalaan. Mao na nga bilang Adventista, nasabtan na nato ang ang sa kaluwasan. Justification, sanctification, and glorifications. Na-justify ta tungod sa grasya. Tungod ni Jesus nagpalangsang sa Kalbaryo sa cross. Siya nag-justify sa tuwa tungod kay kita makasasala. Wala may isa diri nga wala nakasala. Kay niingon ng Biblia ang tanan nakasala. So kailangan i-justify o tungod kay siya nag-justify sa tuwa, nahimo tang matarong.
dili sa atong binuhatan, kundi sa iyang binuhatan, gikan sa iyang pagkatao, hantod sa kabaro sa cross. Wala gyud siya nagpakasala. Tungod kay gusto niya nga kana nga pagkamatarong, iyang ihatag kanimo o kanako. Tungod kay ang atong pagkamatarong, husama lamang sa trapo. O dili makasatisfy sa balaod. Ang pagkamatarong lamang ni Ginosus mooy makasatisfy sa balaod. Tungod kay ang balaod matarong, stricto. Kay dili pwede ma-lower ang standard sa Ginoo. Kay kung pwede palang i-lower, di na siya magpalangsang sa Kalbaro sa cross. Pero tungod kay dili pwede i-lower, nagpalangsang sa Kalbaro sa cross, nga taliwala nga kita makasala, ma-justify gyapon. May kahigayunan nga maglakaw nga balaan sa sanctified process. Mao na nga ang justification nahitabo sa diyang gidawat nato si Ginosus nga atong personal manluluwas. Ug ang pagpadayon sa sanctification maigsoon kikinahanglan tungod kay moabot ang panahon nga moabot siya diha sa himaya sa manununda sa himaya samahan uban sa himaya ug kita magauban diha kaniya. Ang sanctification maigsoon atong ibuutang sa atong hunahuna. Our sanctification is the work of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Trabaho na sa Amahan, sa Anak, o Balang Espiritu. It is the fulfillment of the covenant that God has made with those who bind themselves up with Him, to stand with Him, with His Son, and with His Spirit in holy fellowship. Have you been born again? Natao na ba ta? Sama sa natao nga born again. Have you become a new being in Christ Jesus? Na usab na ba ta? Si Kristo na ba ang nabuhi? Or kita pa ba ang nabuhi? Kailangan siya na gyud ang nabuhi. Aron nga kung unsay gusto sa Ginoo, dili na ta magkisi-kisi. Ang iya na pagbuot may matuman. Kay mao na kinabuhi ni Kristo ang pagkamatinuman. Then cooperate with the three great powers. Naay tulo ka great powers sa heaven who are working in your behalf. Doing this, you will be revealed to the world the principle, ang prinsipyo sa pagkamatarong. No. Ang adlong ipapahulay mo ni kabubuton sa Ginoo. Ato ni siyang gituman, dili ni atong pagkamatarong, iya ning pagkamatarong. Atong gihimo ang iyang kabubuton. Ang paghimo sa iyang kabubuton, iya ng pagkamatarong. Ato nang ginapangita, kay mo na gingon sa Biblia. Seek ye first the kingdom of God and His, ang iyang pagkamatarong. Ug ang tanan, ikadugang lana siya. Mo nang ginapangita nato ni iyang pagkamatarong. Wala nato ginapangita ang atong kaugalingon nga pagkamatarong usama sa mga presyo, kundi ang iyang pagkamatarong. Mo na nga importante kaayo ang tibuok nga kasulatan. Kay para ni sa tuwa. Para ni sa tuwa, para maandam ta. Kay ningon ang Biblia sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Ningon siya. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan. Alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamatlong, ngay pagbadlong dira, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron unsay purpose? Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masingkap, nangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maandam ta maigsoon. Dili man ta perfect, pero gusto sa Ginoo mahimot ang perfect. Mao na nga ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios sa nay kapuslanan nga panudlo aron mahimot ang perfect. Di man ta perfect. Usaon para mahimong perfect? I-correct ang wrong. Di ba? Yung exam ko sa una, saan para ma-perfect ni? May mga wrong, i-correct. Para ma-perfect. Oo. Mao na nga ang Biblia mutabang sa tuwang pulong sa Ginoo. Ningon diri gyapon kinahanglan ninyong mahibaluan kini una sa tanan. Nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Hinunuwa
minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti sa mga balaang tao sa Dios. Mao na nga naay mga butang dari sa Biblia nga dili pwede nga atong i-private interpretations. Mao na nga naatay espiritu sa tagna aron nga ang espirituanon nga mga butang samtang kita gabasa niya na masabtan nato ang mga espirituanong butang. Dobi kay na naman tay Biblia, nganong kailangan pa man tag prophecy. Ang spirit of prophecy dili na siya dugang sa Biblia kung dili katumanan sa Biblia nga dili nato pwede i-private interpretation ang mga naisulat sa propesya. Katumanan sa Biblia nga naay spirit, the testimony of Jesus. Di ba? Sa Revelation 19:10. Katumanan sa Biblia. Kay ang Biblia nga atong gituan, buhi! May katumanan, tanan nga naisulat diri, dili pwede nga di matuman. Tanan matuman gini siya. Mao na nga ningon po ng Biblia sa Amos 3:7, sapagkat tinuod ang Ginoo Dios dili magbuhat og bisan unsa. Kundili ipadayag niya iyang tinagug ngadto sa iyang alagad nga mga propeta. Mao na nga natay spirit prophecy aron naay mga sekretong mga butang nga wala nato nasabtan. Ato gyung masabtan og nisulti pag yun siya diri sa 2 Chronicles 20:20. Tumo kamo kang Jehova nga inyong Dios, aron kamo mamalig-on, tuhui ang iyang mga panalagna, aron kamo manag-uswag. Gusto ra ba ta manalig-on? Gusto pa ta mauswag? Maghatag ko ninyo istorya sa unang panahon. Sulat kini sa 1 Samuel 15. Sa unang panahon nagson sa dihang si Prophet Samuel, giadto niya si Saul o giingnan niya diri. O si Samuel miingon kang Saul, si Jehova na nagpaanhi kanako aron sa pagdihog kanimo, aron mahimo ngari sa ibabaw sa iyang kahuan. Ibabaw sa Israel, busa karon, pamati ang tingog sa mga pulong ni Jehova. Mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon. Akong kitiman-an kadtong gibuhat sa Amalek sa Israel. Katong sadyang nagbaklay pa sila dito, 40 years sa wilderness. Kung giunsa niya ang pag-asdang batok kaniya dito sa dalan, sa diha nga siya migula gikan sa Ehipto. Busa, giignan niya gidihugan niya si King Saul, dahil iyang gisugo, busa, lakaw, laglagon nimo ang Amalek, ug patyon mo sila ang tanan, ug dili ka magpabiya bisan usa kanila. Way mabilin! Bisan pa ang patya ang lalaki ug babayi, bata nga nagasuso, baka, uy, apil pa ang baka, ang kaniro, kamilyo, or asno. Nangadamay pa ang mga hayop. Tanan way mabilin. Og si Saul nagpadawag sa katahuan. Og gihap sila dito sa Telaim. Kung kadaghanon nila, duruha kagatos og libong sundalo nga naglakaw og napulo ka libo katawo sa Juda. Which mean to say, 210,000 mga sundalo, sulong. Kay patyon man tanan. Dabi kay nauban na libo biyan nga daw siya natkil, pero nga ipapatay man. Actually, may igsoon. Pag ang Ginoo gali mo sugong ipapatay, that is unquestionable authority. Naman gud siya authority nga unquestionable authority. Siya ang naghatag sa kinabuhi na ay say katungod sa pagkuha sa kinabuhi. Kita wa man tay di man kita ang tag-iya sa kinabuhi. Muna wa pud tay katungod nga mopatay og tawo kay murder naman na, di ba? Daw siya na-kill. Mo na gisulat sa 10 Commandments. Dili ka magpatay tungod kay kanang murder ba? Nasuko lang ka imo nang gipatay. No, dili na siya wa tay katungod niya na. So padayon ta maigsoon. Ang pahitabo niadto og gibunalan ni Saul ang mga Amerikanhon gikan sa Habila hantod sa moabot kas niabot gyud sila sa Ehipto. Ang ilang pagpatay gyud di basta-basta nga patay. Ug ang nahitabo nini og ang iyang gidakop ang buhi iyang gidakop ang buhi si agad nga hari sa Amerikanhon
ug iyang gilaglag ang tanang katawhan pinaagi sa sulab sa espada. So naay nabuhi, wala namatay tanan. Apan si Saul ug ang katawhan nagluwas kang agag ug ang labing maayo. Uy, napag yun nabuhi ang maayo nga mga karnero, ang mga baka, ug mga pinatambok, ug mga nating karnero, ang tanan nga maayo ug wala nila kini laglaga. Apan ang tanan nga walay bili, katong walay mga bili, mao ra to ang gilaglag. Para yung tamigson sa pagbasa. Unya niabot ang pulong ni Jehovah kang Samuel. Kay wala man niya gituman ni King Saul. Nga nagaingon, nakapabasol ka nako nga akong gibutang si Saul aron mahimong hari. Kay sila mitalikod gikan sa pagsunod kanako ug wala magatuman sa akong mga sugo. Ug si Samuel nasuko ug siya mituaw kang Jehovah sa tibuok nga gabi. Og si Samuel mibangon pagsayo, pagbangon din si Samuel sayo aron sa pagpakikita kang Saul sa pagkabuntag ug kana gisuginlon kang Samuel nga nagaingon. So nakalakaw pag adto niya dito, wala dito si King Saul. So hitabo iyag yung giapas. Ningon siya diri. Og si Samuel miadto kang Saul og si Saul. Niyon sa ni pagkakita day nila maigsoon. Pagkatagbo nila, unsay gisulti ni Saul? O si Saul mingon kaniya kang Samuel, Prophet Samuel, binulahan ikaw. We blessed. Ikaw ni Jehovah. Ako nakatuman sa sugo ni Jehovah. Giningon pa siya. Blessed ko no, nga iya ko nung gituman ang gisugo ni Jehovah. O si Samuel mingon, unsay kahulugan ni ining pagtiyabaw sa mga karnero, sa akong mga igdulungog, ug ang mga inga sa mga baka, nga dunggan niya ang mga tingugod sa akong sa iyang dalunggan, sa iyang igdulungog. Maigsoon, samtang kita nagapadayon nini sa pagbasa ninyon dari og si Samuel mingon, ilang gidala sila gikan sa mga Amerikanon. Gidala kuno ingon si King Saul. Kay ang katahuan nagpagawas sa labing maayo nga mga karnero. Uy, nindot gyapon nga rason. Ug sa mga baka aron sa paghalad ngadto kang Jehovah nga imong Dios. Ug ang uban gihurot namo paglaglag. Mao na giingon ni King Saul. Apan unsay tubag ni Prophet Samuel? Ngano man ikaw wala mo tuman sa tingog ni Jehovah, kundi midali sa pagkuha sa inagaw og naghimo ni adtong daotang pagtan-aw ni Jehovah. Og si Samuel mingon kang Samuel og si Saul mingon kang Samuel, "Oh, ako nakatuman sa tingog ni Jehovah." Iyang ni-argue gyud siya nga nituman gyud siya sa gisulti ni Jehovah. Ug naglakaw sa dalan nga gipaadtuan ni Jehovah kanako ug nakadala kang aga hari sa Amerika. Ug naglaglag paghurot sa mga Amerikanon. Apan ang katahuan mingdala iyang girason nga ang mga tao to ang nagdala gikan sa naagaw sa mga karnero ug baka, ang labaw sa mga linaglag sa mga butang aron sa paghalad kang Jehovah nga imong Dios dito sa Gilgal. Pero niingon si Prophet Samuel, si Jehovah may dako nga kalipay. Ningon sa si Jehovah ba may dako nga kalipay sa mga halad nga sinuno? O sa mga halad maingon sa pagtuman sa tingog ni Jehovah? Aniya karon ang pagsugot labi pang maayo kaysa halad ug ang pagpamati kaysa sa tambok sa mga laking karnero. Kay ang pagsukol samara sa sala sa lumay ug ang pagkagahi sa kasing-kasing samara sa pagdiwata ug pag-alagad sa mga Diyos-Diyos. Tungod kay imong gisalikway ang pulong ni Jehovah, manigingon ni Prophet Samuel, siya usab magasalikway kanimo gikan sa pagkahari. Ug samtang kani atong padayonon, ug si Samuel niingon or si Saul niingon,
Og si Saul mingon kang Samuel, ako nakasala. Niangko na siya nga nakasala siya, niangko na siya. Pero ang iyang pag-angkon sa sala na ay rason. Kay ako nakalapas sa sugo ni Juba ug sa imong mga pulong. Kay ako nahadlok sa katahuan ug mituman sa ilang tingog. Ang iyang pagpangayog pasaylo na ay rason. Ang pangayog pagpasaylo maigsoon, dili kailangan rason. Inyo nanggon nga kung kita makasala, inyo nanggon nga nakasala ta. Dili nanggon nga mayngon nga ang mga tao manggod kay ang akong nahadlok manggod ko sa mga tao. Hinumdumi maigsoon. Si King Saul gitagaag responsibilidad. Dili siya pwede mahadlok sa mga tao tungod kay siya ang hari. O ang iyang kahadlok nga gikinahanglan nga i-develop is ang kahadlok sa Dios. Kay kung mahadlok siya sa mga tao, naay posibilidad nga dili siya sa katuman sa Dios. Kay mas mahadlok man siya sa tao kaysa Dios. Mao na nga ato ging i-develop, mao na nga mga Adventista na atay 3 angels message. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. Mao na nga ang atong kahadlok dili makalabaw sa kahadlok sa Dios. Nga atong pagrespeto, ang atong pagbayaw sa iyang ngalan. Mao na nga nakasala si Juan. Dili siya pareha ni David sa Psalms 51 nga kung mangayog pasaylo, dili na magrason-rason. Mangayo na kapasayloan tabang nga mapasaylo kay ang Dios maluluyon. Busa karon ako naghangyo kanimo ni hangyo gid si King Saul. Pasaylo ang akong sala ug bumalik ka uban kanako aron ako magsimba kang Jehova. Og si Samuel mingon kang Saul, ako dili na mobalik uban kanimo. Kay ikaw nagsalikway sa pulong ni Jehova ug si Jehova nagsalikway kanimo gikan sa paghari ibabaw sa Israel. Og sa mitalikod na si Samuel aron sa paglakat, gikupta ni Saul ang sibsib sa iyang sapot og naggisi kini. Og si Samuel mingon kaniya si Jehova naggisi sa gingharian sa Israel. Gikan kanimo ni ining adlaw og naghatag ni ana sa usa ka silingan nimo. Mo to si David. Mao nga kung imo ning basahon ang 1 Samuel chapter 15 sa 16 dayon sa chapter 16 imong masabdan ang pag-ordain na dito ni David. Okay. Nga maayo pa kanimo ug ang kalig-on usab sa Israel dili magbakak ni magbasol kay dili siya usa ka tawo nga siya magbasol. Pag moingon na gali ang Ginoo pinaagi sa propeta nga gisalikway na bilang usa ka hari, dili na to siya mabali. Kay ang pulong sa Ginoo dili mabali-bali nga pwede nimo bali-balion. Dili. Mao na nga ang panggobyerno ni atong panahon na is naa sila sa panggobyerno sa theocratic form of government. Ang panggobyerno manggod sa Ginoo ginatawag na sa theocratic. The word theo is God. Panggobyerno sa Dios theocratic. Og ang atong panggobyerno naata sa panggobyerno sa Ginoo tungod kay ang iyang commandments, 10 commandments, diha na nakaatat sa panggobyerno sa Dios. Mo na kita under ta sa panggobyerno sa Dios. Bisag tuod nga natay panggobyerno sa kalibutan, pero mas under ta sa panggobyerno sa Dios. Mao na nga ang panggobyerno sa Dios, ang propeta mas labaw pa sa hari. Kay ang propeta mao man toy mouthpiece sa Dios. Mao na ngay kahigayunan, mao na nga gidisiplina si King Saul sa propeta sa Dios. Naa si autoridad niya na. Tungod kay siya mas higher siya kaysa hari. Tungod kay mao kana ang panggobyerno sa Dios. Okay. Mao na nga naisulat gyapon sa Testimonies volume 7 page 109 paragraph 1. We are sacredly denominated as a Seventh-day Adventist God and under His theocracy. The places I knew the Lord was under Him in the divine theocracy. Bisag unsa nga mga posisyon nga gihatag o gitugot sa Ginoo sa matag usa kanato, ma-membro o ma-elder, ma-pastor, maliman, kung unsa ka sa pananaw sa Ginoo, equal ra na siya.
ang responsibilidad lang lahi-lahi. Oh, mao na nga bisag unsa ang gi-assign sa Ginoo sa tuwa, ang importante nga naata diha sa iyang panggobyerno. Karon ningon diri karon ang panahon nga kita kinahanglan nga suod nga makig-uban sa Dios. Kinahanglan gid kita masuod sa Ginoo. Kung naa kay suod nga higala, mas kailangan masuod na to ang Dios. Aron kita matago sa diha ang kabangis sa iyang kasuko, ibubo sa mga anak sa mga tao. Kita naghisalag gikan sa karaang mga timaan. Mamalit kita sa iyang panggobyerno sa Dios. Kung ang Ginoo mao ang Dios, alagari siya. Kung si Baal, alagari siya. Duara mong kabutang. Mao na nga kay nahanglan nga ato kining ibutang sa tunghona. Tumuo kamo kang Jehova nga inyong Dios. Aron kamo mamalig-on, tuhui ang iyang mga manalagna. Aron kamo mananag-uswag. Ang pangutana, nalig-on ba si King Saul ni atong panahon sa diyang wala siya nito? O nauswag ba siya sa diyang wala siya nagtuman sa kabuton sa Dios? Wala. Apan kung kita maigsoon, magtuman sa pulong sa Ginoo, may kahigayunan nga kita nga mga Adventista makasugata sa pag-abot ni Jesus. Kay ang pangutana nagapabilin, who shall be able to stand? Ug kinsa bay arang makabarog ni? Dili na basta-basta nga pangutana. Ang pulong nga who is talking about person. Naghisgot ka persona. Kinsa man na sila? Kana nga pangutana, kinsa man na sila? Kay katapusan man nga pangutana sa kapitulo 6. Ang 17 mao nay katapusan nga bersikulo sa kapitulo 6. Ang pangutana, kinsa man na sila nga mga tao nga makatindog niya ng adlaw. Naagya po na sa Biblia. Kung atong padayunon ang kapitulo 6, maadto na ta sa Pinadayag City. Oh, naana sa pagtuon, kinsa na sila. Oh, mga sulugoon sa Dios ug ang mga dako nga panon nga maluwas. Mao na nga ang atong oras is 12:00 naman maigsoon. Oh. So, diri ra nato putlon. Ug ang Dios magapanalangin kanato. Samtang kita magatanaw, magatutok yun kang Ginoo. Bisan pag-unsa mahitabo sa mga palibot, bisan pag-unsa mga trials, hinumdumi, luyo, ug biyahe niya na naisaad nga nagapaabot. Iya, ikaw dalon, ikaw gako, sa langit nga puluyanan, ug gikinahanglan nga maandam ta. Aron sigurado gyud, let your election be sure. Mo ni gingon sa Biblia nga makauban gyud kaniya diya sa puluyanan nga iyang gitagana kanimo kanako. Mao kanakong buhi nga pagampo ni ining adlaw nga ipapahulay nga gihatag sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanato tanan.